Job Kapitulo 3. Si Job mireklamo sa Dios, human ni inimitingog si Job og gitunglo niya ang adlaw sa iyang pagkatao. Miingon si Job, O Dios, tungloha ang adlaw sa akong pagkahimugso, og ang gabi nga ako gipanamkon, himo ang kangitngit katong adlaw. O Dios, hikalimti og ayaw na padanagi sa kahayag, himo katong adlaw nga adlaw sa kangyob og sa naglugitong nga kangitngit, tabo ni kini sa panganod og taptapi sa kangitngit ang adlaw, papasagikan sa kalendaryo, katong gabhona, ug ayaw na iapilpag. Ihap sa ubang adlaw, himo ang malaay ug walay kalipay katong gabhiyo na, ipatunglo kini sa mga salamangkero, kadtong may gahom sa pagsugo sa libyatan, ayaw pa subanga ang kabugason. Ug ayaw pa banagbanaga ang maong gabi, tungloha kadtong gabhiyo na nga maoy nagpahimugso kanako, ug nagtugyan kanako sa kagul-anan ug kasamok, maayo pag namatay ako didto sa tiyan sa akong inahan, o sa akong pagkahimugso. Nganong gisabak-sabak pa man ako, sa akong inahan ug gipasuso niya, kon namatay pa ako kaniadto, nakapahulay na unta ako karon, natulog sama sa mga hari ug mga pangulo, nga maoy nagtukod pag-usab sa karaang mga palasyo. Natulog unta ako karon sama sa mga prinsipe, kansang. Balay puno sa bulawan ug sa lapi, ug sama sa mga batang nga tawo nga patay ng daan. Sa lugmanan, ang mga daotan dili na magbuhat og daotan, ug ang mga taong nahago pag-ayo makapahulay na gayod. Bisan ang mga binilanggo makapahulay na didto, ug dili na matugaw sa mga singgit sa tigmandar kanila, ang tanan atua didto. Gamhanan siya o timawa, ug sa katapusan may kagawasan na ang mga ulipon, nganong buhyon man ang tawo aron lamang mag-antos, nganong gihatagan magkahayag ang mga tawo nga anaa sa kagul-anan, nagpaabot sila sa kamatayon apan dili kini moabot kanila, palabihon nila ang lubnganan kaysa bisan unsang bahandi, wala gayod sila'y kalipay hangtod nga mamatay sila og ilubong gililong sa Dios ang ilang kaugmaon, ug gipiit sila sa tanang dapit, inay magkaon, nagbangotan ako, ug walay puas ang akong pag-agulo. Nahitabo gayod ang tanan nga akong gikahadlokan, wala ako'y kalinaw ug pahulay, ug walay katapusan ang akong pag-antos.